Kanina po akong dula karon. Kalaban ta ha? Ako yung una mano. Awa lang. Hauda, gid nimo koy, oy! Alangan nga. Pagawas sa kwagikan pag anak gitakyan nagukumo ng hard kay ko. Oh, bantok ra di ka masipyat, koy! Mga kayo, unsay gusto nimo? Apilon ti kag takyan na anak. Ya? Ayaw mo kapilang takyan, koy! Hoy! Apil na. Takyan ba? Oh, koy, may kalaban, koy! Aman. Alam mo, interes sila damso? Kuya, biya kay nga porma! May dula ni Dubon. Bol! Nukol kayo mo sa mukha ko eh. Grabe porma ni Damsoy. Double tira, masiguro tirada ni. Gani no, napay mga tilo, muragikan pa nakabuno! Karang ka na mulag, hikan may nag-practice og takyan. Ay, bantog rin na yung mga kuyok kay porma Dams. Mo gani koy no! Ya, sige na, sugdan na to, makidulam ka mo! Sasakoy, makadaog ka mo sa mukha? Nako kayo mong kaobaro, di mo siguro kabalo mo takyan. Sa di kabalo, tanaw na nato inigmano! Sige, mano na, ikaw muna. Sige, kami una man no. Sige, koy na! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Sana po na niya, uy. 1,000 to, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007. Grabe dugay mo magmano eh. Kamu yung una eh. Man na. Nakatug po. Kita na una! Sige, sabi namin. Pizza na. Hindi ko ito. Labay pa ko. Oh! 1, 2, 3, 4, 5. Grabe, hawdan nila, uy. Hawdan ako, uy. Be, ako na po, be! Sabi! Grabe, hawdan nila, uy. Be, Isa na. 1, 2, 3, 4, 5! Ay, grabe, di sila sapa sa toy. Bakit kayo ito? Uy, balik na ba tayo? Panga! Hindi takabalus, ano ba? Dali na. Atoy, pabalas na, pumipod. Anak, mangani kayo mo gani, huwag mo kayo magkaigo. Kamay na lang kayo, eh. Kamay na lang kayo. Isa na yung balik. Batayin ninyo. 1, 2, 3, 4, 5. Tuwara, gisi ang bilahan! Ano sa magigukod pa man mo ko? Tinog! Bukan kasi agay! Nang saman ka? Narantak yan no nang ano man na? Nagisi ang bilahan oy. Nga nakadula pa na! Muli ko yung kalintora ko! Na, Nagib. pahilot na daw, pahilot! Pahilot sa! Namo kay pagkakakigod! Sa ako naman lang ni ko, ako naman lang isa. Bitaw no, ikaw na lang isa. Unsa man nato yung pagdula ron? Lakoy! Uy, kaniyo, pwede na rin mo makauban. Pwede na na, basta kauban mi. Asang kabalos lang mi sa inyo. Lakoy, muragay, kinagtili ko iba. Gusto kila mo sipa, uy! Ay sus, ay kadlo ka na. Kimpang mo na. Tanawang bidaktasan no? Saman, wala nga isa, dua. Okay, para na ko kauban ba? Sige, kauban na ni. Sige. O sige, pero kamo gyapon abal duha ha? Hindi po siguro pwede. Oy, kami na po siguro. Ah, sige koy, tagaan na to sila partida koy, hawad bitaw ta! Sige, yatag na lang na to sila. Kami ng takyan mo Lastar! Isa na yun. Ito. Ay, sa ano mo? Ay, kabalo! Walay challenge, walay challenge. Ito, yabi, ikaw. Ako. Ay, hindi ka na ba? Sige, sige, play! Uy, Uy, binaw ka ba nung gamit og tiil? 8, 9! Sorry, boss! Hala ka do, imong isumbag! Ah, imo kong gisumbag ha? Patay, buklan! Sus, kundi palang piyang, lamiyagi piyangan! Iang yun!